gabi eh. Abi na kong iwaso na ni brother ng koleksyon. Okay ta kayo to. So, may soon, mga magko, nabaguan nyo din eh. Dili siya, kuhan ha, meeting di advancing. Salamat kayo sa akong suod nga higala dito pa sa seminaryo sa University of Santo Tomas. Kaniyahan doon na parihamiyo specializations, canon law. Kaniyahan doon karon na pari na. Ito ba pa siya? Buotan o kaktibo kayo no? Ni-imbitar na ko, di ko kamalibad. Si Father Alan Alindaha at Matayos. Bisa giunsan ako himog this guys na daan ko. Atong Lenten season, iya kong i-imbitar. Iman siya na pariyon. Ako, busy kayo ko sa Lenten dream. Pag-Easter, ako, busy na sa Cross-Easter. Pero higit pa palibad, may kimudag hangyo lobo. Nakasugot kita ko. Ambot, pila na kayo napasugotan niya. No? Palibad. So, karon pa ko nakahandang og Easter collection. Kasagaran, Lenten, Advent. Pero Easter, murag, sa kuminuman, first time. Panahon mag-uli siya sa kalipay. Nga ka ng recollection, mura ba panahon sa pagpamalandong, no? Nga ka ng panahon sa kalipay, dito ka pamalandong o mas kalipay. Para bitawa ng, karabang managuya ba? Nga, kuha ba, magurus-urus imong kalipay, nga ka ng bago pa silang minyo. Basta, murag applicable ko nun sa amo pang panahon, mga 1960s, 70s, kani ko nung mga 2000 up na ko no, ang bagong minyo karon, lahi na ko no upuan, sige ng recollection. Kaysa una ko, wala pa manggod sila gana-gani, o pa ba mga tatsa ba? Ngayon, kahumag minyo, dito ka ka-recollection, kaya, ano kayo, hayo kayo ba? Hayo kayo. Pero karon, ambot, kamo dinis, tagog, dinis Davao, mamahay mo din, mabuotan kung matingali mo, papatingali ka po, no? Maraway, klaro yung mga naman. Marala sa nung taga-Cebu siguro. Na, taliwa sa kalipay, maglisod at pamalandong, pero ako, naguna-una ko, dito sa tingali, nga makapamalandong ta panahon sa kalipay. Kaya kanimang kong panahon sa kalipay, kung di na kamaong mamalandong, usahay masubrahan ang kalipay, mo resulta na noon sa grabe na kasakit. Kanang kalipay ba? Kinsa man din hero ang malipayon kayo. Taas ang gamot. Kanang malipayon kayo, malipayon. Wala sa tinooda. Okay, at akong kusuayan din, pagkakana. Kani nga, picture na ba? Mataas kasi mong kamot system no, niya. Kung sa may hinungdan, malipayon kay kakaroon. Malipayon po kay nakita kita. Ang mauli pa na kung sinuan yun. Kuya ni galibilang tayo. Ay, ako na lang ko na rin sa kwanay. Katamlili ka mo ang ingon. Nakita kita ka. Ari ko sa mga masulubog na galit yan. Malipayon ka ron, dili. Malipayon yan eh. Ano man? Kay Easter Monroe. Mura sa siya pare. Theological kayo ang mga tubag ba? Tuwan naglutaw sa punaw-punawan. At itari ang mga red of color o pink, itapat man sila. So, naman na ito yung red. Malipayon ka sa step. Kaya na ako din nakaka-attend kumuha Easter collection. Ikaw sila malipayon ka. Payan Dre, nakabisita kami sa among loob na makarong sir. Raulo pa niya sa Easter collection. Mura sa sila. Ako, uluuluhan, inuumahan. Isang yung taga-tagot, may mga kayo muda ulo-ulo. Ikaw, malipayon ka.
Malipayon ka na, kapito din niya para kami sa Eastern. Okay ra ka, so ito hindi nakakatin. Okay ra ka siya. Ikaw pa malipayon ka, Brad? Malipayon tayo kay sa una, sa TV lang ka o sa online lang ka mo makita. Karon personal lang yun. Ako yung luluhan. Talit-talit na panggitan. Ganito pa ito pa nga, nung na panggitan. Mga maritis. Malipayo ka siya. Malipayon yun! Dili ako inyong kalipay tayo ng isaman mo. Mao na ang atong kalipay na amay na itong bantayan. Kanabitang ang atong kalipay usahay masintro sa butang, sa tao o sa event sa atong kinabuhi. Pero dili ta kalahos nganong naa ng maong kalipay. Kaya malipayon gitingali kay ni kay pa-shout out kuno aning atong meeting. Naay ni pasar sa teachers board exam. Na nigawas oras pa lang, pila pa lang ka oras ang nilabay. Congratulations, teacher Eliezer at Antonio. Ay nga ni. Na? Tara. Pwede na to siya mamatay. O ikaduha, si Mary Grace Bumalan. Asaman. Ito sa suyo. Natupad sila. Pwede na matuluyan. Kita. Kani mga kalipay man eh. Pero hindi ka mo handol ang klasiyas kalipay. Kaya dako man yung nakalipay. Ganang kalipay, grasya gina siya. Grasya ba? Niya kung hindi na ganita malipay, tao mo na nato disgrasya. Pero kasagaran sa kalipay nga dili ta ka mao handol, nya dili ta kalahos ngadto sa tighatag og kalipay, ang grasya mahimong disgrasya. Tinuod yun na. Tragudanam, dako kay kag sana. Gumay mo sa kasagaran. Dako kay kag yuta. Nanaangkon. Grasya na, disgrasya. Nga tungod kay lipay di kasi mong yuta, imo na yung kuralon. Inigsugod ni mong kural si mong yuta, musugod ni reklamo ni mong silingan, kaya hasta ilang agiana, naapil ni mong kural. Magsiki na to sila o yaw-yaw ni mong. Kaya sa una, yano-yano sila kaagi dito itong imong yuta, karon di na sila kaagi. Kaya imo nang gibutangan barbed wire o gibutangan imong pulong private property, no trespassing, kay ako gining kalipay. Ang sa may resulta, butang nimo barbed wire, nga musugod na to, yaw-yaw ang imong mga silingan, magsige na to, di inatay ng animal dako, anak. Nga makadungog ka, i-post pa yung ka sa Facebook, ikakita nimo, malipay ka. Wah, na maglakot na ka, nga ibas ka mayo ito social media, pakauwawan ka, nga ino ni ka, mura sa diinggikan, sukat lang, nga naka-abroad ang anak, abi kay dako na magkwarta, na anak, istrikta na kayo, pero sa una, nga magpamayo pagkamunggay, abi ginamo, basta sibuyas, bitsin, asin, wag may reklamo ng panuay dako, karon, nga makadungog ka ni mga istorya, malipay pa ka. Usalan na sa mga examples na ang kalipay, kung ato na gani siyang ang kunod o dili na takahinungdong kinsa di ay tinuod naghatag sa kalipay, mawa yun ng kalipaya. Pareha sa pari, ang pari kung ordinahan, malipay dili. Malipay! Yawa no? Diba o demo? Sayo ng demo. Lipay ba?
agas ko na mong luha, ini primero na mong misa, kanang kanta misa. Ako na, pagkatabisan ako, di malito ko sa ang primerong pulong ni kurog ako mabil. Kaya di ko katuo, manapalit na ko at age 40. Nisuot ko seminaryo, 31 years old ko. Niya, ni kuanday ko, na-ordain pagka 40. Bisa na ko, ni kurog ako din, agas akong luha. Pwede kong lipaya. Damdan akong nabuo katuig sa pagkapari. Nihilang na sa ko. Kaya wala ko kauyong sa akong assignment. Kaya di-assign ako sa presuhan. Dito sa presuhan, misa, pati kalimutan, pati mahua. Lisod pa kayong isuod, kaya daghan kayong check up. Dili mo ilang pare, ana, check up po yun. Di iniguman akong misa, huwag kayo kulikta. Basta paita. Di mo ito akong main assignment. Full-time ko ang nasa presuhan. Ang ako mga kauban, kago na kayo mga kulikta. Nindot na kayo mga sakyanan, kaya ng Paris Priest na. Kaya kasagaran na ng Paris Priest, dali kayo kapalit ng sakyanan. Ako, kaantos nagyan po sa balhabal. Hila ko hila ko. Ningon ko, natos obispo, akong giato si Archbishop Palma, Bishop, sukad pagka-order ako pagkapare, 40 akong edad, karon 50 na akong edad. Gusto kay kong ma-assign ng parokya, wala ko ni mong i-assign. Nanong, wala man ko ni mong i-assign ng parokya, akong mga kauban, kay 11 mga hiya kong ordinan. Ang napo, ito na mas parokya. Nanong ako, wala man ko ma-assign, napo naman ko katuig. Ingon des Bishop, sa nilang kay diskresyon lang sa obispo, dako magugsaling ni mo des presuhan. Kaya ka ko na po, maogyo mo, bayas di mo sa mga tiguan, bayas di mo sa mga wako ka o yun, ilang-ilang ko dito, ako na yung game. Mga to, nag-recollection ko dito sa akong kwarto, ihimong akong resident priest sa Santo Rosario Parish. Usa na kadako sa kayo na parokya sa Cebu. Murag upat ka pagpani ang assign niya mo direktor obispo niya naituhang ka assistant parish priest niya kina-assign ako sa seminaryo sa STFY o 7 ka tuig ang duha ka assistant parish priest pulos na ko estudyante sa seminaryo sila yung assistant niya ako resident mo itong kaingon ko di na gini makatarungan nun so ilang-ilang ako Ingon na akong Ginoo, Lord, nanong nahitabo ba nako? Nanong mo man imong gihatag nako? Tagay ko klaro na explanation nga mahupay ning akong pagmahay o ning akong assignment. Di ka ka-explain, diya ko sa pagkapare. Total, ang akong uyag, pagsunod ako sa seminaryo, huwag pa man sa paminyo. Sa tinulan na ilang, sige pa man may kunta-kunta. Di ka nag-explain ako. Na basta, balikan mo yun Ang Ginoo, tingin ko rin na kulbaan. Ning kalit siya o kuwan, ako ipaabot ba, dahilan ko, pero naminaw sa ko niya, kuwan ko ba, naminaw ko, niya pagkalantan ng mga hapit mo, 10 minutos na kung hilak-hilak, na paminaw, dugay sa kaysa ni Timo. Kaya pag Timo na niya, dito ting ako siya, sa gato, kaya mura naman sa akong Timo, mura naman sa inyong Timo, kaya bang matunay-unay sa tapangutan mo? Mura tagbuang ba, tunay-unay sa pangutan, nag-rock na lang itong i-charge kasi ato, kaya nanggalit naman sa itong mga pangutanahan. Doon ay unang pangutana, naging pangutana sa panguna-una, siya katong 1995, June 1995, kanang, by the way, katong introduce niya na 1987 na acting assistant branch manager Cruz Lanbang. Dili oy, clerk Cruz Lanbang, pagsuod ako. Pagka 1993-94 na officer na Cruz Lanbang, ano itong acting assistant branch manager. Niya, pagka 95, resort ko seminaryo. So, ang pangutan na, siya, ika sa una, mamumuling ra ka, kargador,
na mamutos ka ng mangga, mangguna ka ng uma, mamumuo ka sa una. Nya, nahimo na kang acting assistant branch manager sa Land Bank of the Philippines. Nya, niresign ka. Nga nung niresign mo ka? Dito ay kong tubag, kay magpare. Sige, pagpaputanan na magpare mo. Isa, di ay. Isa ka itong tuiga, 1995, mo na ito imong tuig na kitagal, isabutan ninyo sa imong uyab nga magminyo mo. Nakatulog ang uyab mo, buutan, Diyos nun, responsable, yan nindot kayo ang inyong relationship, nga, guwapa sa kapag uyab. Murag ko, kita ikulit sigurado. Ang ka din, kita ba ito? Isa niya nga nang imo matulgi, bukan. Na kung magpali. Lain na sa pangutanan. Sa atong panahon na, ikaw, breadwinner ka sa inyong family. Ang imong papa, half body paralyzed. Ang imong maguwang, paralyzed. Kinahuma sa dalan. Nya, ang imong mama, diabetic. Nagsalig silang tanan dihan imo. Ikaw mo ay provider. Yang anong imong man silang ibiyaan? Tubag yapon ko, kay magpare. Nga ikaupat mo tanan. Atong panahon na, active kay ka sa inyong parokya sa Our Lady of Guadalupe Parish. 12 na makatuig na nag-alagad sa Legion of Mary, sa choir, sa youth, o sa Parish Pastoral Council. Kunti nagyong bilipas mga panik nimo sa inyong parokya malipayon sa kay ka na nag-alagad. Pinabig naman sa itong imong alagad, yung anong nibiyak pamangyo ka ato. Ako gyapong tubag, magpare. Sakto akong tubag, wrong. Sakto eh. Ama ito, ikalimang pamutana. Anya, unsa naman karon? Nako, pare. So niya, maghilak-hilak mo kaliya. Nanong kahilak-hilak ng kakamao man ay hinungdan, nanong tong dagko kayo nga mga decisions na purting lisura at himongon, imo tong gihimo aron ka mapare. Yang nanong kahilak-hilak man kamawa man na mausap ang imo rong status, pare mangyapon ka. Pagkadungog ginako aning maong tubag, nawa yung tanan akong pagmahay mga igsoon. Wag tanan, wala tinuorder no. Ang importante di ang pagkapari man di ay di man di ang assignment. Ang ako man di ay pag-maintain sa akong dignidad sa pagkapari, di man di sa kulikta sa pari. Pero ako sa ipagkapinan na sa naagamay lo. Pero ang pagkapari, adito na, suko na yun ang Ginoong sulti na ko mo na, ang pingi, ang imong pagkapari, ang pingi, adili ka makasalat sa imong pagkapari, kanang karong imong mga relasyon, kanang imong gi-text-text, kanang imong gi-video call diha, kinsa man na sila, makatabang sa imong pagkapari, o makagubak sa imong pagkapari. Nako, kanilon mo makaguba ni, karang naman. So, kanang ba? Klaro pa na ako imong heart. Mura na ba kang na-attracted, anak? Naku, sige lang na doon from a distance lang. Amo na to, kaya na nagutin ka na. Sige, dipinsahin ka ng imong relasyon. Dipinsahin ka na, aron maghilak na yun ka sa dayon, bunga sa imong pagpinuan, sa imong pagkapari. Amo, tusong ko na to, ningon na yun ko, din ako, Lord, mangitang assignment. Ang ako na lang, basta pare lang din mo. Bahalag ato ko ibutang sa Bartolina. Ang sunod na kong assignment ato na ko sa Bartolina, di na mo'y problema. Ang problema lagi na ako, ako kalipay na mga pare ko. Mo, di karoon niya ako ninyo, pare. Diba? Pila man kabuok ninyo dinhi nga kani ato asawa, karon buwag na. Pila kabuok ninyo dinhi karon na kami ato, karon ulitaw na. Kay nagbuwag na. Nagubag na ang pagkabana, nagubag ang pagkaasawa, kay nga naman, nagpatuyang, nalimot sa kamatuoran sa iyang pagkatao. Pila kabuok dinhi, kaniadto, maestro o maestra,
Pero karon na mapriso na. Nahilagan dito sa prisuhan na mga nurse, midwife, naapay lawyer, naapay chief of police, na kung ika-istorya, active na kaisuod sa prisuhan, kaya na mapriso. Nagusir di man yung imong lugar, chief of police mo kakasuna, ano niya naman kanini? Maestra mo kakasuna, ano niya naman ka? Nasa dito yung midwife, na inilag ito mga midwife, kasi isa siyang panabang dito, Thomas female door, na mo siya mabuntis kay, musikreto sa dalaw-dalaw, musikreto man sa kuwan dito, tukhang-tukhang, maburot dito, ano ni burot mo niya, ang musos priso, sa bader na yan, ang dalaw, na ko niya, isa, ay musikreto sa diyan, glok-glok-glok na dito. Natapang sa dito pa, nakakato sa midwife ng pinarison, napus lang yung ko. Kadaghan sa nagservisyo simbahan sa una, nakaroon, yawan mo na kay kinabuhi, di ba? Sige, linian na yung tubad. Pamutan na siya, na nakamintin ka sa imong original na grasya. Nya, kung ulitaw kanina, pamutan na siya, pure pa ka. Nya, kung dalaga na, virgin pa ka. Kung minyo na, close pa mo. Nya, kung tiguang na, mangwakli na ka. Kaya nakamintin pa ka sa imong estado. Sige, tagaan ka mo o 2 minutes. Kaya reflection man tagaan ka mo 2 minutes na mag-sharing mo sa imong tupad niya, imong ipangutanan niya, imong babang na enjoy ang original na grasya na imong nadawan. Sige. Whatever that grace is. Ready? Go! Sige, 2 minutes. 2 minutes lang. Original grace. Sige na. Apil mo dyan sa lawas. Sige na. Siro mo. Gagawa lang. Ang way ikasiring disgrasya. Sige. Mag-sharing na. Ang pangutana na maintain ba nimo ang original na grasya na imong nagdawat? Oh, 1 minute. Last 1 minute. Mulahan to, musunod ang akong instruction. Dili kami, disgrasya din mo. Last 30 seconds. Seconds. Okay. Time's up. Karon, mangayo ko duha ka volunteers na nag-sharing pa, partner in sharing, na mupaambit diri sa inyong panag-istoryahan. Sa mga inyong istoryahan ba? Sa inyong na-sharingan. Sige na. Isa na sa nakikan. Isa man, duha ka partners. Dere, volunteer. Huwag ganin ako manuol. Yan, ako nang matawag, nalipan ka rin mo, may pero mo. Sige na, saan ka din ako may pero? Sa kaparisan lang.
Sige lang, volunteer. Ay, mga manito mo po na mag-reflection ka. Ayaw, ikaw, grasya yun. Ang sama mo. Mga ganun, disgrasya yun. Sige, kasamay mo. Share. Game, ihap ko. Anak, isa nang ipagpakan. Okay. Murag na lagi dahil lapita. Sige na. Naday mo partner. Wow. Pagka mau ni ano na. Gracia. Dari siya. Kani usa imuna. Kani usa imuna. May reading Father. About sharing sa mga instruction ni Father, ang tananay meeting. Ako may mamutana sa iya first kay conversion pa ba? Tubag niya ay yes. Walay pagkado. Ikaw sa pa. Asal sa imong pagkutanan niya. Hindi pa bukana naman siya, Father. Pure pabakan. Sa ito ba? Ang iyang tukod po, Father, ningisi lang siya. Siya ay nakakata sa iya kakaroon. Ikaw ba doon ito ba? Pure sa pagpangalagad sa Ginoo. Salamat, masipang pakpak. Lindot ka rin, no? Courageous believers. Muna, nagkinahanglan kita o courage in order to manifest our faith. Sinang kato? Nawa, di ba? Pulos kin sila mga bakako, no? Wala sila mga bakako. Salamat. So, kaning uspo na ko, tingali ka mo diyan, nasa mo yung mga questions sa inyong kinabuhi. Ang hinungdan yun, mga igsoon, nganong miserable ang atong kinabuhi. Wa tay tinuod na kalipay. Wala tay kalipay na kanang tawag lasting happiness, lasting peace, o lasting contentment. Tungod kay dali kitang malimot na ang naghatag o grasya dili kita, dili sa nangimong tupad, kundi ang Ginoo nga nagpakamatay para nato. Muna siya tinoon. Muna, kisay kahatag ninyo buho. Hasta sa niya kong buho, kisay kahatagan eh. Ginoo. Karon, kisa na may ka-color sa inyong buho. Ang Ginoo pa ba o kamo na? Kung ikaw ba na yung nag-color-color sa imong buhok, timanin eh, wala na kay permanent peace, permanent happiness. Mahimo na kang ratulon. Kaya dagdag pila ka buwan, magsige na magtagtanaos, punuan sa imong buhok. Kaya nausap naman sa color. Niya, sa imong pagpakulor na imong buhok, chemical mo ito igigamit. Mubati sa ng texture sa imong buhok. Mangita ka sa katong mga igubutang aron monindot ang iyang texture. Maratol na ka. Pero kung ang imong buhok, ang Ginoo mo'y nag-color, korte ra yung imong ka-relax. Inigingon sa imong tupad o sa imong silingan, haladay, namutik na lagi na imong buhok. Simple na kayo imong tupad. I-change na ni Lord ang color. Di ba? O panalitan sa inom kasi imong silingan, haladong, nahurot talaga na imong buhok. Hindi mo ka, ang Ginoo mo'y naghatag, ang Ginoo mo'y nagkuha. Dahil doon, kanalan sa Ginoo. Ano kasi? Ang kuya mo imong siya, haladay, badlist talaga ng imong kilay. Kinsa may natuha sa imong kilay, mag-ilis at badlist.
Ang Ginoo. Pero kinsa may gabutan nimong kilay? Karon kinsa na may nagputang nimong kilay? Kung ikaw gani mo nagputang-butang nimong kilay, maratol na ka. Labi na kung kusog ang uwan, yawa ka na payo, patay kita liha. Magkabuang, yung kang panalimbo man ang imong naon. Dapat din niya to siyang. Kanya, imo na yun na siyang iritats. Kanya kay pagtanaw ni mo si kumbang na limtan ng pararitats. Awak na, mo report siya kasi mong opisina, magulang ilagang paot. Nagdala ka sa ratol ka. Ratol. Kaya nga naman, ikaw naman mao'y naglipay-lipay ni mo, dilit naman ang Ginoo. Kami mga pare, moto ako, goal kay Kustanan, kaya gusto man kong malipay sa akong assignment. Nahigugma man ko may assign o parokya. Gusto ko maanak ko sa parokya, di ko aning presuhan. Gagumbol na magaling mo itong seminaryo. Anong gibutan ko seminaryo? Kung saan may makolekta ni mo ng mga seminarista? Nagdaglong ang Pakistanan. Nga ba, init ka pare, o simpa ko mapare, mas dako ko pagkolekta kinako. Nya, human, kasi kung kumpul, sa ito pa, minus kong kalipay, gibutan pag-ugong presuhan, ni samot na giwa na kong kalipay, pero sa dihang ni imo na ko, ang pagkapari di ay mo'y makalipay na ko, abisag asa ko ibuta, labaw na karot, niya na karot na rilos yung matubangan, ang tinakalimpaya. Sugod na dito, bisa ko mamatay pamuntanan. Okay na yun ba na? Testing nyo, ikaw, asawa. Asawa ba? Kinsa din yung mga asawa, tasa naman. Sige na, mga asawa ba? Kanang ipakaslan, di pinaangkan. Asawa. Ayun. Di na lang kumutan ng kinsa pinaangkan eh. Sige. Kaninyo ipataas o kamot ng mga asawa, kinsa ninyo hangtod karon malipayon pang nakikuban sa inyong bana. Kita ka mo. Mga bakakon mo laki. O sa mailahan sa tao nga malipayon. Sige, mahiyong. Magpahiyong. Ang buang magpahiyong sa siya. Sa dili kina malipayon ang buang. Kana sa mga adik, pahiyong sana. Dili nang pahiyong mo iti mailhan na ikaw malipayon. Sa pag-ilahan iti mailhan na ikaw malipayon. Ha? Ayaw lang malinaw, lahin sa nagkalinaw. Kalipay ba? Sa may iti mailhan na ikaw malipayon. Ang sa to? Magkatakanta. Karena mga tulisan, magkatakanta sa na sila. Pagultak mo eh. Hasta sa na mga mamatay tao. Dahil kaya po nang itimailhan na malipayon ka. Kung saan ang itimailhan sa tao at malipayon, maligid malalis. Dan agong naon. Ha? Dan agong naon. Dan ako naon. Kanala mga artista, inigabot niya sa TV, basta nilutag naon. Pero ang daghan kay kasagaran na nila, no? Mga nagdepresyon, stress sa kinabuhi. Ay, nang naon tanaw. Diba mo? Ako na lang mo sultihan ay. Sige na. Sige, agi tingali mong kadumog. Sige naman ako pumili yan. Malimot naman mo. Ang tinuod yung timailhan sa taong malipayon, kanang tinuod yung malipayon, dili na gina masuko. Dili yung masuko. Tanawa si Maria, lingon, my heart rejoices in the Lord, my Savior. Sa likway sila, sa dihang kaanak ko na siya, dito na siya nakaanak sa pasungan sa mga hayop. Huwag yung masuko. Gigugod ni Herodes, ni Bakwit sa Ehipto, puyog sa iyang anak o sa iyang bana. Huwag yung magyaw-yaw. Nagpuyog, mapurting pobriha, huwag yung pa-eskwila sa iyang anak, nagato si Jesus. Huwag yung masuko.
Sa dihang gilansang, gigulata yung anak hangtod gilansang sa krus. Nagparog siya dito, nagtanaw siya sa hitabo, wa yun masuko. Bisan gani yung anak patay na, giduksan pa yung kilid sa bangkaw, diha siya katubangan, wa yun siya magyaw-yaw. My heart rejoices in the Lord, my Savior. Una, kamong mga asawa nga nipataas na malipayon pa mo sa inyong bana, wa bagid mo makasuway na nasuko mo sa inyong bana. Wa bagid mo nagyaw-yaw sa inyong bana. O hindi mo ang magyaw-yaw sa tapat na bis na maitabugbugan, dili ka tinood na malipayon. Katong akong Papa Severo, rest in peace, namatay na to siya, human na paralyzed o punong katuig. 1989, na-paralyzed siya, namatay siya pang 1995, August 28. Duha pa lang ko kabuan sa seminaryo, pagsuot na ko, namatay akong Papa. Moto'y amahan na makaingon mong malipayon yun. Tinoon magtagoy-tagoy ito sa Papa, magkanta-kanta. Yeah, smiling on now, dilit tabian. Pero ako dyan namat muna nato, in relasyon sa akong mama, huwag di ko kabatik na nasuko. Si mama, murang tigre, murang yawak, nagatasan. Sige, paglagtos na mong lagtos, hapit ka tulong nila to sa kadlaw. Hanggang nag-edad kong 10 anyos, muna yung akong basic activity, lagtos. Upat kami ko na nagsuon, kamagwaran, babae. Ang babae na tao, kay namin yung mas 1960, na tao ang among kamagwangang babae, January 1961. Ang sunod na laki, akong maguwang, kanaroon na paralyzed po, February 1962. Ako, November 1963. Kulot sa laki, kasunod niya, akong manghod laki, nalayo-layo na jutay, 1965, October 1965. Yang kamamuran, murang bago pala ito ka-birthday, April 26, 1977. Nana. So kami upat, kuyog mi, dito sa balay. Kani ko sa kababae, sige magpunod ka sakit, idaog ko na mo mga laki, ibalik dito sa ko mga iyaan, igsoong mama, nga upat sa kabuk dalaga, nawa mga minyo. So mo'y nakatiman sa akong tuan, maguwang. Kami upat, barkada man mi kayo, usa na mo makasala, kaming tanan latuson. Yang sala nga angay ni latuson, kaduha mo badlong si mama, ikatulod imong buhat sa iyang gibadlong, latos na na. So muna, usahay latusan kini tulo kaupat sa usa kadlaw. Kaya usay makuha, nagoy ka usay, kasabot kong tubig, kaya mga 200 meters pa lang among kanang sa guban ng tubig ba, dulog pa man to sa ukos. Nga, karoon kayo tao na ng galon, mag-anak pa ukos galon, so takilid pa ko kay pati bugatas galon. Alsa, hindi gamay pa bata, sakot kong tubig dito, o pa ganit mapuno ang galon, kaya hinay kay akas, gatawag naman akong mama, kasi siya no, asa kang pistiha ka. Pisti naman ko alya mo ako abutan kayo isang kong tubig. Ato na ko, ganda ako sa tubig. Pagbutan ako dito sa among pantawan, kanang pantawan ng mga ibutan na piti-piti dito sa latos. Mga size, anyos ko ato, ang nagkapin. Ingon na sila yung mama, ano ingon kong gilatos? Saka din, panwaya ka. Pagsaka na ko, nagluhod na din dito akong maguwa. Gilatos na din, apil kong latos. Ingon anak ka, mama, unya ko naas Papa, naasod sa mong balay, gamay ba niya akong balay. Diri altar gamay, nanay-lantay-lantay diri. Iniguyan ni mama, iglatos na mo, si Papa maapil sa dito, waglas. Kasi, sige, iglatos ni mama, Papa sa dito, sagang-sagang sa diri. Mukahit ko sa mga bungo ka sangas, bayabas, mamaw na iyang gamiton. Nga si Papa, malugay, maluoy na mo, hinay dito si Timo, ngayon dito siya nga, sige na, mong hinataw naglatos ng mga bata, kaya masing mamatay na sa latos nimo.
Berti naman na ito, paningkamot pagpakauna na araw mabuhi. Ingon is, mama, usap ka niya pistihan na ikaw ka. Pakapa na sila tusod. Kami na sa'yo maabot sa iwang glas ni mama. Si papa wala tusod mayo. At na mga balik ang sanas mayapa sa lawas ni papa. Iagwantahon na ginang papa, di na siya masuko. Kung hantong matay si papa, wag ito kasuway na naka-ingon siya kanang inyong inahan, animal na. O nga nagmahay siya nga nung naasawa niya sa mama. Wag yun. Mga tapong papa, naunag kamatay. Ako gusto na anak ko doon pagka-paralyze ng papa ba dito ko sa hospital gatanaw ko papa di nakaliw ka anak yes mama diya sa daplin ingon dayon ko Lord nganong kaniman mo yung paralyze galing ko na mga dakong katun talolo nganong kaniman mapunti ng buta na palatos mo lang kanini. Pero kinsa man nila tinuod nga malipayon. Si papa nako, mo giti tinuod nga malipayon. Mo komedya ko, di ka sa katong sumama perti na yung sukuha ba. Hapit namin niya patihan ng papa ni papa, lagi sa papa ay wala tama na ang mga bata. Sus mo giti latusog ba mama sa papa niya. Kaya nga mo lagi mga kaliwat puriya-puriya lagi ta kami mga ubod nga naa sa Cebu, mga apa na ba sa gimig kabuang. Inana ba, kaliwat nilang papa, na magulata kasawa, na tagura ka po, tagdo ka po kasawa, inana ba, muna kaliwat nilang papa, atong panahon na. Ya si mama, yan ang diskutan, iya pa yung makita ito, o ikaw, kaya dako mas papa, muna ingon ako bil ba, si papa, yung mama, taga-abagaran, gamay pa yun. Yes papa, yun, tako yung trabaho rin, baskula kay lawas. So, sige ha, magdamat ni mama, sige, sumat ako. Kaliwat ng manok, mag-ugasama. Iyak yung ambak-ambakan. Papa, sige lang yung tukod-tukod ba? Ay, sus, kaiso, din mo. Ako dito galuhod sa altar. Pati na naghanag din ang tusa nila. Sige ko ako, ginawin tao, pasukula, yung tao sa papa, pasukula, yung tao sa papa. Nagigami, ewan ko dugas, ginawin. Kaya kung nahuna, kinis mama, bonita ni ng papa, ilang buyog, lapos kinipong ko na among bumbong sa natakilip na sa nanaman, natangtang na ka ng mga lupit na ko. Gapong na kayo na kani, ilang buyog ni mama, lapos na kinis bumbong ba? Gara-gara yung inyong sukmaga ko, pero sa papa, ligyan. Yan, pagkabot na mga tos ko kay ako pag magawa mo gato mo partner ni papa sa kuma, duha na ko kamanghod, gagmay pa man. Abot sa uma, ipaniod to na, naon na dito, kumara sa itong simple na mga barong-barong ba? Ingon na ito, ako maroon man ko, ako yung hagitos papa, ganahan na dito sa doktor ako, niya pa mga labor do. Yung sa akong magawa, ako ganun tingilo, niya pa mga magbaktas mo na ka ng labor, basa ka ng indos ba? Ingon na is papa, kamo, kibaw na mag-imos patasan na ng inyong inahan, ayaw na lang na siya surang-surangan. Ayaw na lang na siya palaguta, kay dali na mag-inamasok ko inyong inahan. Nako, stand pa, suklan lang na nimos mama pa. Ingos mama pa, huwag na nako pangasawa ang inyong inahan aron sukmakon, ipangasawa ko na aron panggabon. Kung nauso pa ng sana all sa una, may ko sana all. Ode, statement ni Papa. Si Papa, wato ako mag-grade 1. Usara to kasi malang na eskwela, ni graduate tayo. Si Mama, tulo na to kabuwan sa grade 1, graduate side. Lain-lain lang silang honor. Si Papa, giditaan sa among lolo, itong iyang amahan na tigil siya pa eskwelahon. Kaya nag-eskwela ko no, mga kawatan. Dino, ba na? Kana ko ng mga tagas o grado, mga kawatan, mga tulisan. Mas may pa ko ning way grado kay matinudanon.
Ako, mau mo ito analysis, basa ko siguro, pero ako, dugay na ko analysis mo, pagtimoon. O niya, si mama, motos papa, nasakpan. Sus, hapit yung kuno siya mamatay sila tos Nasakpan ba na mo kawat-kawat sa eskwela ba? Sibat, sakpan man, laktos sa mayang, hapit siya matay laktos, undang na lagi siya. Si mama, lahisan, gipugos yung pa-eskwela sa maginikanan sa tuwa mong lolo, kaya wala sa to sila yung mga grado, di sila gusto nga mapariha ang ilang anak nila, pugos yung pa-eskwela, pero di maning malditahang mama. Diya may kausa na porti kinilang bugno sa iyang classmate na babae. Giuwang ko sa maestra, ikuptan ko siya, pag iuwang sa gagmay pamambata, iuwang, ikuptan, paakon bita niyang bugton sa maestra. Hasta ko pa ng rilo sa maestra ka ng murag gamay, na rilo, nabuha ko kuno. Ang iyang ipon, doon ako, miduti ko ng pulo sa maestra. Kick out siya, wala niya sa pabalik ang eskwela. Mauna, nag-abot silang duha. Ang tigre o gang, Carmiro. Carmiro. Ako lang yung diskutan tungkol kay kining kalipay na tinun-anay. Kining gitawag na to Easter joy. Dili ni bunga sa tawhanon nga paningkamot. Dili ni bunga sa gidaghanon sa bahandi nga atong nahuptan. Dili sa ni siya bunga sa kinatas ang dungog nga imong naangkon. Or kinadaan na gahom na imong nahuptan. Dili ni bunga ni. Kung sa maning Easter joy, bunga ni sa pagkabanhaw sa namatay sa gipaantos na Ginoo nga nahimong tao, si Kristo. Siya rin yung hinungdan na. Muna katong paminaw sa Ginoo, yung musunod yun niya, tinuod yun ang malipayon. Karon sa atong ebanghelyo magibasa, nalipay pa ito sila ba? Naminaw mo sa ibasa? Na, huwag sa din maminaw. Tara, brad eh. Ikaw ang ito, brad mo na? Ba? Ako, naminaw sa kayo sa ibasa. O, yung naminaw niya eh, kay katulong pagpakita ni Jesus dito sa dagat, sa Tiberias. O niya, ang mga apostoles tungkol kay Laay, ang ilang kinabuhi, nga nawadaan na silang Pangulong, si Pedro, mananagat na to siya, sila si Andres, sila si Juan, na hindi ko siya managat ko, lingaw-lingaw ba? Managat. Tibok gabi, silang nanagat, wag yung kuha. Human effort. Di ba? Human effort to appease the sorrows inside the heart. Naipanahon nga ang atong kaguol, atong hulipan sa atong tawhanon nga pamaagi. Isa sa man ka, sa diskuta, sa nga naman, unwind. Nga naman, labot ko sa akong parents text dahil sa barkada. Tuta na sa marunang kuhan. Unwind ta, na tumiting-miting na gamay ang pamagi. Hiking ta, magkamping ta dito sa bukid, na, or ato sa beach, kaya mag-unwind, kaya nag-uol ko, kaya akong nakita na akong ex. Yung ako ka-move on. Move on mo nga ito. O niya, makawagta na. Ano ba sa inom? Inom na na. Inom ta, ano man? Boto ba na? Bawa pa sa kaguol ba? Istining asawahan, yaw-yaw na. Inom ta na. Inom na. Isla na, may chicks ha. Kaya, pure ko pa ng chicks. Pagkat ko na ito chicks. May panig chicks at mga pure. May reklamo, may sawo, yaw-yaw. Unwind. Lipay ka na, dili. Makalipay na, dili. Lipay ko din ako siya. Kami kita mga pari. Lahay kes kumpintong. Kita ka na. Asa man? Sorry ta. Sa kuyo. Dadanay mo ang sekretary kita. Dapat siya na ako inog-leader. At tingnan to. Jaming-jaming. Mangkahas pari. Lipay na, dili. Lipay. Lipay.
kalipay kayo. Pero, dili na tinuod nga kalipay. Kasagaran na ng mga buhata, mo ending o kasakit. Katong ihabyod-habyod sa bana, nabubo kayong sure, na nagsigig parayag niya, lahi sa iyang asawa, na luod na kignaw, kay magsigig yaw-yaw, di ay dili luod. Pero ang resulta, nahimong kabit. Pagkabuntis na, sa may resulta, gut-guts o. Ba na hook up na. Ang lingaw-lingaw sa pare, kinabuo lagi nga lonely kay sa parokya, kuyo-kuyo gato, banding-banding, niresulta na nagsuka-suka ang ilang kuyo. Napas mo sa holy water. Or naimpatso sa mundo. Ino magkumpo impatso rin. Awa na. Ang pare, inigdupa-dupa dali sa altar, na, gugot na kayo utot. Ang binuo mo na kaninyo, sipa maginigan, di manina. Kung di ang galing ko na ginigan, ano nila masigtan, ang binuo mo na kaninyo. Ipakita mo na giningsunay. Hindi mo tanaw na rin kay siya, kay mata, ginigan, ano mali pa rin, misa-misa. Isang yawan lang, anak mo, pasukan ko kanina. Nadaot sa katuwang pahumaw-humaw ba? Isod ka na. Nakano? Unsa may isulti ni Simon. Nagat ko. Ako yun ang pagkadahay. Nalipay sila. Ni samot ang kakul kay wagi kuha. Tibuok yung gabi, wagi kuha. Ulo sila mga mananagat, pero wagi kuha. Pagkabuntan na, minghoy ang mga naong, wag agito. Padung na mulunto, sa baybayon, wagi kuha. Naa Diyos Kristo, gabaro, wa sila kailan, si Kristo dito. Isa brad, kakuha mo, abi nilang mamalitay isda ba? Hindi mo sila, why? Yaw, sila kuha. May watay kuha na rin. Anak din ito sila ba? Ingon sa Kristo nga, kanay niyong pukot, itaktak sa dapit sa tuo sa inyong sakayan. Makakuha mo. At tingalis murag. Tingay sa to sila muna nga si Kristo gini, pero kung sa mo siya itaktak total, mao mo na itong lingaw-lingaw karon. Ilan na sa itaktak, pero dili na to sila maoy nagbuot na itaktak ang pukot, ang Ginoo na. Pagtaktak nila sa pukot, di ang nila hapit madaog. Dagko o daghang isda ang ilang nakuha. Pagkakita, inilaan purti nilang, siguro, gamoy mananagat, purting isda ba yun? Purting isda. Purting nilang lipaya, siya pag yung kayo. Ano bang surprising kayo ba? Extraordinary joy. Kaya di man to, unexpected man to sidlak ng adlaw. O niya, napaginuol sa baybayon. Kung sa pagong isda ang makuha niya, labi na karon, inyong baybayon na rin. Nakuha pa mong dagong isda. Lisod ko ganit kulinaw. Hasta kung tuyong, ikaon. Sa una na may bayan, alam na tuyong, may tuyong. Mahana mata. Karon, hasta tunog tuyong, langga. Goro tayo. Pero kanto, sus, makakuha, pati nila kasya, kung sa manday nasuod sila una-una. Hala, ang Ginoo na. Niingon dayon to si Juan. Si Juan, beloved disciple and apostle of Jesus. Katubang gibinlan ni Maria. Ano ba si Maria? Gibilin mo to ni San Juan. Adali kayo siya nakakita. Ala, ang Ginoo na. Si Pedro, ningambag in taos tubig. Kaya di siya ka tugot na ipresenta lang yan kaugalingon sa Ginoo. Kung sa gihatag sa Ginoo nila, kalipay. Kung sa kalipaya, in line sa ilang pagkamananagat. Wala siya. Yang sa may buhaton, simple na kayo. Sunda ang pulong sa Ginoo.
kung musunod ka sa pulong sa Ginoo, malipayon gyud ka. Tanan nga isugo sa Ginoo, makahatag yung tinuod nga kalipay. Kinsay mo agree? Taas ang kamot. Kinsay di mo agree? Taas ang kamot. Ay, okay. Agree mo tanan. Sige. Sundan na ito. Subay ang pulong sa Ginoo. Tanaw na ito makalipay ba? Mutuo ka ba nga? Kanya. Mutuo ka nga makalipay ang pulong sa Ginoo? Yes po, Father. Oo, sir. Sige. Kanang giingon sa Ginoo, kung tamparuson imong pikas atin, ipasagpa lang sa pikas. Mutuo ka ba nga makalipay na? Lagi mo ni saksi naman dyan. Karon na yun ito, maestrahan ito. Maestrahan ito nyo ito. Ang maestra na. Oh, baka na dyan. Dinalang ko din rin. Dinalang ko din rin. Kaya ganyan, mabuutan rin. Kanya doon squire. Tamparuson, imong pikas atin. Ipatamparuson sa pikas. Sugo ni Ginoo. What do you think? Makalipay ni? Makalipay. Testingin sister tamparuson. Ato ka lang. Hasta akong gisugo, malipay. Kisa ko tayo malipay na taparusod ka pikas sa akin, taparusod pikas, malipay ka. Pero ang first reading kaganihan, gipriso ang mga tinunan si Pedro o si Juan. Niya kay wa man yun sila nakitaan nga inong rason na patyon sila, gipalatos lang, latos. Pag humaglatos, gibuhian. Pag human yung buhi, matong pa sa atong first reading kaganihan, nag-awit sa kalipay si Pedro o si San Juan, nagpasalamat sa Dios na nahimo silang angayan na mag-antos para sa Ginoo. Ano na sinindo? Sige, papakin ang Ginoo. Muna, ma'am, mura magpanagan na pa niya. Ituloy mo sa inyo. Mapapanagan nyo, no? Apa, basta kay kapuyo. Apa, bantay ka, makapon ba ka naman. Kapot. Apa, basta kaya nang sitagbot ako. Bantay. Ala, ignatong yung kaubos balay na taparusa ng God for the Lord. Tadaway, duli ko sa inyo, report yung sila, ganyan mo ito pa, lago na ganyan mo naman. And siya, this is my joy. Mag-istorya na ito, nayabot na nayabot. Nabuang. O tinuod ka na, ang mga apostoles, kitawag silang mga buang. Niabot yung panahon, naginganlan sila nalisuan sa mayong pangisip. Hasta sa si Kristo, ginganlan sa loob na buang na. Kaya kining kalipay, gikas Ginoo nga igsuon, makabuang. Huwag ka mo kasuway nga nabuang mo. Sunda Ginoo, mura dyan kang buang. Pagsunod ako seminaryo, ang ako mga kasagaras, mga uyuan, mga igagaw, mga nahibaw, nga ako, na nako'y ranggo sa lanbang. Pagkahibaw nila, kailasa sila sa kong uyab, ika na po, ito na kong uyab. Katulong ako nagsitog ninyo. Katong last na kong uyab, ikawalo, ikasiyam, ika na po. Ang katong iba na kong uyab, ikapito, padong sa primero, high school pa ko ato. O, pito ka uyab na ko pag high school. Nya, pag sumon ako college, 1983, nisaad na dyan ko, mamuyab gani ko karoon pang minyuay na gini. So, ang first na kong nauyab, college na ko, mapang minyuay, nagkauyab December 16, 1983. Alas City, Images gabi. Dito tungod sa lobby, butong lobby sa building sa UC, doon sa stage.
Matay akong memorable. Nya, nagkabuwag mi, kay iya kong gibuwagan, kuan, December 27, 1990. Alas 8 gabi. Dito sa, lapit sa Danao, kanang Mitsumi, iba mo Mitsumi. Ito sa Cebu, kanang export. Kanang Japanese na firm, kanang export, kanang sa ito trabaho. Naadihay boarding house, kilid sa daan, kilid sa Mitsumi. Dito niya itong ilang balkon. Hangtod karon na apa man na, kanang teres-teres. Yung maagi ko dito, mupasiplat yung kanang lugar. Alas 8 gabi, December 27. Dito, parting hilang na ba ito? Yang kapan, wag man ko ito mo surrender, kaya gusto mo ko magminyo. Nagkita na sa ko, mga February 1991. Akato, December 27, 1990 man to, 1990. Pagka mga February 1991, kita na sa to. Ako muna-una, nako ko'y swerte sa classmate ko niya to sa college, nako-ari ko mangita sa office mate. Dito ko, office mate. Aloy-loy ko ba? Pakita niyo po ang daluya ko yun. Namin sa mga dalaga dito. Namin sa kusa na murabang na simpatize, empathize ba? Yung sa Jesus, okay ba na anak, ginamang kami mga babae, anak, nakaumay pa ka, kayo sabot pa ka. So, dato kami na magsiging istorya. Birahan kayo. Kami na saan? Ay, di sa, siguro sa inyong nauna sa birahan na. Ako, pakiha yung tugtubang katong isa kayo. Tapos si Sir, parang ito, hindi ko pumatay, pumatay na ko eh. Siya, pader, saan ka? Pure pa ka? May natin ko, I'm still pure in the service of the church. Oto, di nakapalahan sa ko sa una, pagsugod ako panguyab, 12 years old man ko. Pero why nisugot ba? So, una ko nakauyab yun, 15 years old ko. Una ko nakauyab. Pero, 10 years old pa lang ko, Legion of Mary naman. Active mo kayo ito kung iyaan, kung tinitrain na mo Legion of Mary, layo mo kayo simbahan, mga 6 kilometers. So, di kayo mikarig simbahan. Murag usahay, twice a year or once a year ang makasimba, itong gamay pa kuha. Pero Legion of Mary ni, dito sa kapilya, isaan dito sa kong gagalingon mga igsoon na sundo na ko si Papa o si Mama. And this is the greatest lesson I learned from my father and mother. No premarital sex. Ilagi nang di sulti na mo bisag may pamikayo. Labi na kis Papa. Ingas Papa, kining inyong inahan, kaya silingan sa dos bukid. Nanguyab ko ani, 14 pa edad ani. Ako, 16. Isugot ko no siyang mama, 17 anyos nas mama. Yan, naminyo sila, 30 anyos nas mama. So, pila sila tuig nyo yaw? Inaasa ninyo mong minus. O niya, 30 years sila mo yaw. Pero ngayon, Diyos Papa, nakagunit ko sa kamot sa inyong mama, dito na sa simbahan, pag-inos pare, pag-inunitay mo sa inyong tuong kamot. Kaya si mama, naman yun, di yun ko pagunit ni mo. Mugunit kay ka ko, buwag ta. Kaya si mama sa kaya nanagana, kaya lagi, ang among bansagon dito, mga buwangon kayo. Mga mapahimuslanon. Muna inos mama, manguyapan ko kaya na, higong sa kuno siyang papa, pero di siya pahigap, kaya kaliwat na magunong-ubod. Kaya nila ko ng mga inahan dito sa una, at ito ilang panahon, pero hindi na karoon ako, mabuutan namin mga ubod. Kamasan no, mahigap lang sa mga ako kung nagsalita. Mabuutan naman yun. Ingon mama, ingnon ko silang inahan, kanang mga babae nga mga kuhan kayo, kanang masinupakot, kanang mga babae, madalagita niya, supak-supak sa ginikanan, ingnon ko nas ginikanan ay, may ratag, makabanang ubod.
Ako mamatay mo sa konsinisyon. Kabaan mo. Ang kabana kung tamong ubod. Hindi mo min curse. Pero karon, natot pang bride, ay sus, parang magsige lagi mo, ubod yung basa ba na ha? Ubod yung mga ubod kay buutan ka na, liwatan to others yan. Pero sekreto din yung labo. Sige, kung na ni. So, wagit taon to'y swerte. Pag 1992, kaplano na sa dami magminyo, pagka March 1992, iya sa kong gibuwagan. Ang iya sa rason nga nung nibuwag siya nako kay nganong magsige kog serve sa simbahan. Di siya gusto kay ika-Domingo gusto siya kuan sa mina sa niya mo ba nga nang gitawa o di ba? Nako Monday to Saturday, sige magkita. Sunday, para lang sa simbahan sa di ko ganahan na. Hangtod na suko siya, iya kong gibuwagan, ala na sa kunang mugos, nalipay pa gani ko kanahuna mo pag sige niya kasuko ba na ko, unsa ka niya akong nauyab, Diyos no, uyawan mo. Ang suko, magari ko simbahan. Amo to, pagpabuwag na mo, nakuha man ko'y swerte sa classmate, wa sa swerte sa office mate, aray ko sa church mate. Kita ka pa simbahan. Natin yung simbahan, unay-unay pa rin sila. Wala ka na usahay, maapil din unay, baka kami pa rin, maunay na sa usahay. Pero, kita ta church mate, o hantog yun nga, nakita sa ko dito. March man to 1992, nagkabuwag may pagka-June 1992, kita na sa church mate. Ano na to, nindot na tayo ang among relationship, pero pagka mga March 1994, nisod college akong una-una na gusto magpare. So, di-discern ko, pagka mga May 1994, ako isultihan akong uyab, kami ng duha nag-discern. Patabang sa mga pare, hantod yun, nakahukom yung pagka mga January 1995, amo na i-give up among relationship as lovers, among ilisan as brothers and sister. A brother and sister relationship. Amo na nanon, ikita na mo, sister. Mona, yawag yun ko binuangan ani nila. Kaya nisaad pa yun ko, mabisag makauyag kong prostitute. Di yun ko making-sex basta wala pa'y kasal simbahan. Ano yung akong panaan? Muna karon medyo gamahay-mahay kong jutay. Ano yung panahon ako? Pagkala ko, dito rin siya gamahay-mahay. Panahon na yung kamahay sa ko. May pada. Pero, ini ko mahay kamay, tawhanon, ini puli sa Diyos nun, praise the Lord, ayon. Pero ay siguro na next month. So, na siya ang kalipay na Diyos nun, di na Diyos ka masuko. O kung sa may rason na di ka masuko, kaya nasayod kang gatuman ka sa sugo sa Ginoo. Nya kung mutuman ka sa sugo sa Ginoo, ang tanan na pangandoy sa imong kinabuhi, the longing of your heart will be satisfied by God. Kay nga naman, ang Ginoo ra gyud makasatisfy ang itong heart kay siya raman sad mo naghimo ani. Muna ayaw yung kung nakaroon mga brokenness in your heart, na kay pains, na kay mga Good Friday diha, mga Holy Week sa imong heart karon, ayaw nagsulbara by your own human efforts. Sulbara na pinaagis Ginoo. Tingnan Ginoo, Lord, sakit kong gibati, kaya nasakpan ako akong bana na ikabit. Lamig kay patio. Pero sa magining pagpatay, Lord, kung sa may akong buhaton, aminaw din kas Ginoo. Sa inyong paminaw, kung sa kay itubag sa Ginoo, kung mao ni ang imong kasakit karon, imong bana o imong asawa nangabit. Kung sa kay itubag sa Ginoo, aron ka malipay. Okay. So yan ako paputahan nyo. Kung sa kay itubag sa Ginoo, brad.
Sir Rebala. Sir Rebala. Sir Rebala. Siya bahala, di lang ka matubag. Ikaw ba, sa kayo posibleng tubag sa Ginoo? Ang posibleng ko sa Ginoo, kung nakaparay mo na nabit, inaman niya ba, ato sila yung mana kay sa luyuan na kung malaki mga kalipay. Sa ilo, no? Mas ano na rin mo, kaya may mo na Ginoo nga, mas ano ang imong cross. So, kaya siya apila sa sakos yung kasaan. Magbutan. So, pili niyang asawa. Ay, ikaw ba gusto? Sa kayo tubag sa Ginoo, sakpan mo ba? Ade si Leila. Ayaw gagaya. Yan hindi papatay. Mga naman ni kriminal kayo sa tangan. Masa kayo sortit Ginoo. Ngayon siguro ang Ginoo na ako na ang mahala niya. Ako na ang mahala sa iya. Pareha mo itong brand. Ako na'y bahala niya. Ako na na'y patayanan. Ang sa kayo sortit, sister. Tigugmao ng kabit. Hindi na dyan makapit sana o ikaw tayo. Ayaw pa siya, ako na bahala niya. Iya yung may bahala. Iya yung mapatay sa Ginoo pero di siya gusto na siya mapatay. Ay lamig yung mga bata pa niyo. Ay mo pamingaw dahil yung mga bata pa. Pero tatang kalibat. Kaya po talaga diya. Sa iluon. Ako pa baka nitong wireless at tadari nila sa gawas. Kaya sa gawas, mau sila mga yawan. Ang sa kaison, mana din nakabot ang stick. Enjoy ko no, enjoy. So ang mana ko no, sa ko mga bit, ingnon ra ko no na sa bana ang bit nga asawa nga enjoy. Mana enjoy dahil ang asawa niya pag ang Paris Priest. Kanya ang bana musuot sa kaabag. Sila nagtulong enjoy. Sakto to yung mga tubag ko Ginoo'y bahala, inana. Pero nana man ay tubag ang Ginoo doon. Unsa may makalipay na tubag sa Ginoo. Pahinumduman ka sa imong pagkaminyo. Pagkasal ninyo, naamoy gisulti nga nindot kayo. Saan to? Sa kasakit o sa kalipay, sa sakit o sa maayong panglawas, sa kahamugaway o sa kapitos, hangtod ang kamatayon mubulag kanato. For better or for worse, in sickness and in health, for richer or for poorer, till death do us part. Mora gina-isulti sa Ginoo nimo. Sa katong bago pamongminyo, excited kay mo ato, ikapay sa kuwang-sakuangon sa imong bana, ibutan ka sa inyong kama, ligid-ligiran ka tamas ginhawa. Mo to say better. Karon, yan ang kangsak na yun, niya ibusdak na ka sa sahod. Iya pagyugang patit-patiran. Mo na siya ang worse. Niya kininduha, fulfillment of your divine promises. Hindi ka, mo anak, makaana dyan, ay, praise the Lord. Nakatuman dyan ko, Lord, sa akong saan, dihanin mo. Di ba, di ba ng Ginoo? If you fulfill my words, you will be one with me. You will remain in me if you remain in my words. Di ba? John chapter 15, ako ang punuan sa paras. I am the vine, you are the branches. Remain in me, and you will bear fruit. If you are separated from me, you will get withered and be thrown into fire. Di na mo mamunga.
At tanawa, ikaamgo ni mo ani, lipay kay kastanan, nga natuman di ay ang tanan yun nga isultis Ginoo pagkasal ninyo for better or for worse. Nigulit si mong bana gikas yang kabit, dako na kayo smile. Ang Lord, ni ana ang katumanan. Nagbukan kasi, nagbukan ko na yung bana, uy, salamat kayo. Nagpasalamat ng anak ko. Saan yung pasalamat? Salamat kay gitagaan ko nimong opportunity to fulfill my promises katong ikasal tayo. Asa man nato? For better or for worse. Isa ka to din mo sa katong in sickness and in health. Tsaka apil sa to siya, kay karon ang imong moto, sick naman. Masakit ton ang iyang moto. Nga naman, di naman kay siya kaila kay siya yung asawang tinuod. Nanay sakit, usay ato siya mga sarkasilingan, usay alis sa sila, masakit to na ba? Isa niya, for richer or for poorer niya eh. Ika, apil na sana. Kaya imo naman to ibahin ang imo ditong kwarta sa silingan, di na poorer na ko, di na ko richer. O, di ba? So ikaw di ay 3 in 1. So thank you very much. Tingnan din mo siya, kapit pa more. Dili din na tinood. Dili din na tinood. Nga ang dakop nga, ang tinood nga reason nanong naatay Easter joy, mauman ang crucifixion sa Good Friday. Without the cross, there is no glory. Di man higit na. Muna kamong tanan din nga kusugin mo dawat o kasakit, congratulations. Tagbawon mo sa Ginoo sa iyang divine joy. Kamo nga nagsigig likay sa kasakit, naningkamot yung dili masakitan, woe to you, alaot mo, nga naman, pirmigin mo sakitan. Tanawa ng asawa makikuwag sa bana, daghan naman kong nakaunsilan yun. Kaya usama sa akong mga official, transaction na, business, counseling. Ang mga asawang nakikuwag sa bana, pirmig yung sakitan. Bisan kung makabati na sila sa ilang timsong sa una, di na siya kamukon. Sakitan na siya, magsigit-sigit. Bisag siya lang usa, magsige nagyaw-yaw, animal. Nanong naila, di ko ito panuway ako. Niya, makaagi na siya ng mga kuwan, kana mga lugar na ana sila mag-date. Sa una, maagi siya diya, di siya katutok. Kaya makitaan mo niya, managakbay niya, nagsigig kumot-kumot, mga na. Karoon, lain na may kumot-kumot. So, kung nasa na siya, bisa buha ko diha. So, the more you get angry sa tao, kaya mo siya likayan, the more na-close kay siya nimo. Pinangga kay nimo siya, kaya bisag matug ka, imo siyang damgo-damgoon. Nga inimapa nimo, puti, hindi mo mga suko. Kung hilak na kutis ka suko, naway hinungdan, mura ka buang. Pero dawa tao, niya ayaw piyain. Tanawa, ihil ka sa Ginoo. Inihil sa Ginoo nimo, nganla na sa kasi imong silingan, nabuang ka. Nanong malipayon ka, manigawat aning animal kay bana, o nining animal kay asawa. Naroy ba ko, bagong senaryo akong nakita, in my first, by the way, asan na kupunto ko ni Magyaw-yaw? Layo pa. Ha? Layo pa. Ako sa schedule na to, 9 din, no? 9. Sige, akit na, salamat din ta. Biasa yun, kamu ko na yung marog din eh. Sinala mo na. So, akong first year sa pagkapari, hangtod niabot ko 12 years. Sa pagkapari, karon mo, 18 years naman mo karong kuan, karong June. O makaabot pa. Mag-crash din yung plano, ikaw man. Basta tayo, last na lang ako recollection, okay lang. Naghahan isang tao. Sige.
Kutob 12 years na ko sa pagkapari, wa jud ko kasuway nga naay bana nga niduol nako kay nagpakausiling, nagpatambag kay nangapit ang asawa. Wa yun. Kasagaran mo duol nako asawa tungod kay ang ilang bana nangapit. Pero in my past 6 years or 7 years na karon, or 6 years, sobra na sa 7 kabana ang niduol nato nagpatambag kay nangapit ilang asawa. Kani di na ni siya basta-basta mga bana mao na niduol nato maghilak pagyo. Naagoy bago hapit niya mapatay ang asawa. Niya ang ilang sang kay naman siya sa LGU, ang ilang sang head mo inikubit siya ang asawa. Niya iyang nasakpan. Di man siya gustong mahimong kriminal pero nang iyang pistola, nang iyang armas. Iyan na lang yung isingitan. Puno na taon na ninyo kay kapatyunor na kay ninyo. Yaman, iyan ay kong giyanto. Kay kapatambag siya. Kung tigid niya yung hilak. Niya po siya ginan. Higugmaan ang imong asawa. Higugmaan po itong iyang inkwentro. Pag higugmaan mong tulo. Bitaw. Pero wala sa kumagtuo, nga iyang sundot. Ang ako ito, kuminsya lagi ito. Diba ako, naon sa niya, tanaw na ko, pag isang naon na, utro sa niya. Pero, Diyos nun day kayo, yung salamat yung panel, kaya ako magsigi yung kong tanaw ng imong kuhan ka ng imong mga pumili. Ako ginang sundot pa din. 2 nights, 3 nights ago, nagkita ni Buyog siya kasawa. Nag-advise siya sa pader, okay na kayo. Ako, hay man ang katungin. Kuha na pader ka na, wala ko ni file o kaso, pero kami kapon settlement, inolan ko, paundamo na ako akong asawa, aron din na sila makita. Yan ay sa asawa. Nag-istorya na naman nilang duha, mas lang duha pa kami, nag-istorya na. Pwede sa mahay sa iyang asawa, kay nabutaan siya sa iyang kaugalingon. Ako, buta din kaya. Karoon, may na imong mata. Maayaw na pa din Roy. Kita na kasi imong bana. Kasi tanaw niyo sa imong bana, guwapo o buutan. Ang sa inyo ito ba? Huwag kami pasundan. Ang sa tanaw niyo sa imong bana ron, guwapo o buutan. Kung kutok na lang gani, buutan, wala na ginayayo. Kinahanglan kakitakin mo ang inyong bana, guwapo o buutan. Palisa kinagluha. Kay kutok na lang ka sa buutan, nakadagang buutan diha sa nawagi ayo. Sama ni kasulti ro dire. May lang gani kay naharap sa yutay na kung. Ito mo na siya, guwapo yun o buutan. Aron dili ka mada sa mga dautan. Hila, yatong hilakan. Karon okay na kaya sila. May nakuno kayo. Korting lang hinilakay. Manindot to. Tingin na ninyo. Kamu nga libuwag ron sa inyong bana o sa inyong asawa, pamalandog itong inyong saad for better or for worse, in sickness and in health. So, ito sa? For richer or for poorer, pleaded the last part. Kamu mga kinikanan, kung ang inyong anak, tapulan kestanan, di pa yun masuko. Ya, buko pa yun. Nagdagko na pag-ikaon. Naghugawan pa yun. Kung sa inyong isulti sa inyong anak, nakay anak na tapulang pa, buko pa, nakong pagkaon, hugawan pa yun. Kung sa inyong isulti sa inyong anak, nagkalisumay ang sa isulti ni mo, Laban niya po na kapunan. sa tinawag niya, laban niya, pukusik kayo. Kaya, Karena yang enggak ketika kumandang tidak ada sa iyo. kung saan yung isulti niya, Mahal kita. sa tinawag na,
Mga sabi na simba, tanong mo yung sa pagsimba, tanong mo yung sa nagdidikit, maglalagay ko. Simba. Kanyang inahanan ng pagkayawan mo na yun. Ayun, sir. Ayun natin kayo, di mo na inahanan. Ako siya ni Ampo niya. Ako mong tistingan, nasangkal ko na Ampo, akong kusgo na nagdumog siya na nangayot ko sa ginugabang magpapupulong na siya. Dili kay kantong yawan mo. Pero self-centered. Kani. Ako, ito ako, padre yung binutan. Kung ilang isang approve. So, mga selfish kayo yung maging kanaman lang. Kano din ka kayo? Pero, siguro blessed. Kaya, ang tulog sa ilang sa gagawin na sila. Ang tulog sila, nadala mo na basahin sila. Wala kay anak ng ulan. Hindi naman po siguro. Banda ganun, kamu tahu, waktu ko maghisto doon na kay anak ko bro, na isip ako lang ba na kay anak takulan, bugo, dakukaon, gawan, kung sa kayo mga isulti. Imagine all the people. Ang budre kay kung dapat sa budre, So di na lang kayo na kulisyon-lisyon, kaya mo na na-pressure na kayo sister. Hindi tataglain. Nagkaya-kaya. Kita na dyan mong anak. Ay kong i-appeal. O pag yan ko yan nakaw mo. Kita na dyan mong aktual. Salamat ng tanan. Yawan on. Nanong ingon ako yawan on ng igsoon. Tungod kay bantayan rin nato ha. Bisag unsa pa kanindot sa imong gitudlo sa imong anak. Basta ang imong ganing tumong mabag-o sila para moigo sa imong standard kana yawan on na. Unsa maging mayong isulti kanira gyud maging sino ka man mamahalin kita. Kana gyud kaon pa dong. Oy. Baka na ko magkaon. Unya kung siya gani tapulan ayaw yung suguan. Nganuan, kung suguon nimo ang tapulan resulta masuko ra ka. Di man gina mo sunod. Yang mo sunod sa na, di sa maigo sa imong i-expect. Kaya tapulan man, ayaw subuan. Masama man, alagari. Imbis nga imong ingon, panghugas o plato, ingnaambi na imong ikan andong, ako'y hugas. Imong anak na dalaga, di ka mo manglaba. Bisan sa iya mga undergarments, di ka manglaba. Ayaw ina, panglaba.
iya lang ng naong ni mo tapulan kang dako. Kung maminyo ka, patiran ka sa inong bana. Ngayon sa na ibong anak, magminyo ka ng dili kulab. Kung sa may isulti sa imong anak, na babae nga tapulan kayo, di maglaba. Ayaw ina, paglaba nito, animala ka. Dako na kay ka, di ka kamao maglaba. Buhat na sa babae, ayaw ka na. Hinahinon, dahil asa na ito imong labanan, akong labhan. Ano? Awa, kung magdasun itong mga normal, asa niya ko'y ako. Asa di magaglaban ito? Akala ko yung bata? Awa, di ba? Daligay ka mamatay. Wala naman kayo paruhay. Tanawas Kristo, amoy ni Haning, pasan sa tanan ng tansilyo para nato. 33 sa edad, patay na yun. Nya, musunod ng Kristo, hindi. Kinsay musunod ni Kristo, tas ka mo. Kinsay musunod ni Kristo. Nagkali kay yawan mo ni Apil Rukos. Mauna. Pero sa tinunanay, mga igsoon, pariha na biyang tagtumong, pariha na biyang tumong ang Ginoo. Kanang imong anak natapulan, gusto nimo siyang mahimong kugihan, ayaw siyang subuan, alagari. Tanawa, di ba sa sige nimong alagad niya, musamot nagkatapulan. Lagi. Pero doon ay mahitabo. O saan na mahitabo? Suod kayo mo. Magpangita na nimo. Suod ba? Magsige nagpangita. Mawala ka mga tulas adlaw. Mutik din na maasa naman ka. Nga naman, wapay loto. Hanggang sa kita. Lungan sa kanila. Asa naman ka. Nga naman siya, wapay hugasi ang ikanan. So, kayo mo magpangita kinanin mo. Diya karon sige mo siya pangita nimo. Unsa may mahitabo? Naanay gitawag o automatic transference sa kinaiya tungod sa inyong genetic bonding. Nama ko'y gene, nama kay gene dito niya. Bonding mo na, mukunin na automatic. Madugay ni mong atiman niya, kada siya, madasig na, kay suoban mo, madasig na nga mupadool ni mo. Musugod-sugod na nag-apil-apil, ni panghugas ni mo dito, may mo rin na imong anak, luya sa mama, sige hugas. Mudool na ni mo, ma, ako'y hugas me. Anak, paghugas niya, abuak na yung plato. Kaya di man ito ka mao. Anak ako, ignos ko, buok naman na yun. Buwatan, ito, nabuak man. Kasaban, dili? Ayaw ko sabi, kay mas dako ba na baliw ang plato, kaysa yung man. Ayaw, ingdang, uy, yun, nabuak man sa, uy, buhian man ma, dako mo na kayo ni. Kung masukuyo ka, ang kasabi ang plato. Nga ikaw plato, ang baka niya, masama pinang anak na mong pinangga, bantay ito ka na ko. Dugdugog ko pinangga. Ang plato ay kagabi, ay imong anak, malipay na, wala, pilay kong mama, wala, pilay kong mama. Wala, magsige na siya, hugas, puro-puro pinagkabuha ko yung anak plato. Antod na lang noon nga, makafeel na siya, di kabuha. At kung mga sabas plato, di ma-feel si mong anak na you love him or her very much. Moto na mabuhat kita ng plato. So, imong kumprahong pulos na plastic. Anong plastic naman itong plato? Ika, di ko gusto doon na masamad ka. Mura, ito ka no? Sakto nila. Testingin. Muna si Kristo mga igsoon, nagpabilin pa siya din o mga 40 kaadlaw humad sa iyang pagkabanhaw. Aron pagpaambit sa iyang gugma nato. Pagmatuon na bisag inyong kong ipatay, bisag nanagan mong tanan sa dihang kuan ako, ikulatan ako maayo, nothing gonna change my love for you. Praise the Lord. Okay.
Testingin ha. O asawa ka, ang imong bana nangabit, magpaligas mo na na. Gamay lang imong storya, gamay lang question, singhag mo na na. Sige, dawat ta ang singhag. Ay yun pag, kuwan, ay yun pag atras, ayaw pag biyas balay, kuyugi na. Diba, sunod ang singhag, nananay sunod ang tamparos. Labi na ibo binagwatog kadlaw na kayo. Bisan unsa pa ka-soft ang imong tingog. Diin manday ka. Bilog yaw, bitin. May kapitin na ninyo. Kung sa may sunod imong isulti, ay yung atras. At tumang ka din. Ito, kawingin. At tumang na ka. Ina rin, I love you. Basta lagi, bilog na lagi. Isog di ba ka na? Isog ka na mubarog sa imong pagigugma niya. Yang kanang bana nga nakapamapin porque naman yung oras na akong limana. Bisan pag matubang kanya mo smile, ikaw, I love you, bating na may kagnaong, kung ano yung tamparos na yun. Tamparos ko sa bigas ni mong naong. Sarasay na kong ganito, bangon lagi akong ka, atubang kanya, pero na, lagong na bigas na. Hindi mo lagi akong ka, I love you very much. Yan, hindi ka na. Bisa kayo sunod mo hantong sa bana. O siguro, sukbago na yun ka. Nagkoko mo, sukbag. Ikaw na yung jadi, tumba ka. Yan, tangtang bagay mong duha kabong ipon. Naipon sa inahingayong punit. Tumit ka niya, smile ka, nawagan na rin ipon. Samot na kabati mo naong. Ngayon na yun ka na. Nothing gonna change my love for you. Mga usap ni akong bakba pero my heart never changed. At sa kalabot sa inyong bana, kaya nakasulot pa sa to siya, nakasulot pa. Pero di masaya lang ko, totoo na yung kato. Pinita ng liyaw mo, iparok na yung kasbunggong. Kapag-kapag mga yaw, na iduot pag hindi kong liyaw, pinagkapit kita. Hanap na kayo ng pananaw, nilagahapit ka ginhawa, o patay na iba. Amo na, hinahinay pag yung kagsulti na, till death do us part. Tara, diba, kanangin mo ba na, matupad ni Kristo, kung inyo kong sundol, niya mapaubsan mo, mudawat at kamatayon, sama sa niya, nagipatay, giisa sa krus, ang tanan ng mga tao, at tanang mga binuhat sa langit, sa yuta, o sa ilawang sa yuta, muluhod sa iyang tiilan. Muna i-promise na ito ni Kristo. Philippians chapter, okay ba? Bugo-bugo, may patinunan na yan. Masulti lang yung bugoon, may ako. Kanina ako, palangka permanent. Philippians chapter 2, verses 6 to 11 siguro na. Bugo pili ay. Siya. O niya, sa may resulta, ang imong bana muluhod dito sa imong giliran. Kaya buyo na magkasasaw. Muluhod ka dito sa istorya mo, magparong siya, muluhod dito siya. Magsige na itong pangayong pasaylo. Pero ikaw patay na. Anda, ini kamatay ni mo asama ka na sa Ginoo. Nito ko manta, mo na ang Easter Sunday, mo na ang joy of Easter, there is resurrection. Asa man ka na doon? At tuloy ka sa langit, ang lugar na wak na'y sakit, wak na'y kamatayon, wak na dito'y gutom, labaw tanan, wak na dito'y mga buangon, wak na sa dito'y mga batignaw. Bukan na sa langit, pulos na lang guwapo, guwapa, pulos buutan, naatan ng pagkaon, tanang kanindot, tuwas langit. Yang ikabutin mo sa langit, kung saan mo tayo imong masultis Ginoo, iniglantaw ni mo sa kalibutan, ang imong bana, nitipo na siyang kabit. Kung saan mo yung matataon, may ngalikat, salamat Lord, ng banaha, mo ginay nakapaanhin ako sa langit.
hinaot unta nga malagit sa na siya kuyog na nang iyang kabit. Hindi naman ito niya kabit, kaya nagpakasal naman. Nagpakasal sila, kaya wala naman, patay naman ka. O di nawa ang ilang sala, niya na imong bana, nakusaban, lingo naman ang imong bana pagkadako, din akong pagbasol nga nung nabuhaton ako sa akong asawa, din agi din ako buhaton ni bisan kinsang babae, awa na ginya buhata to yung kabit, ayan rin kabit. Yang kabit sa pinaluoy mo sa nimo, nagbinuutan na sa ano mamatay silang pulos buutan, ikabot sa langit, ikap ay musuga. Ay, welcome! Mugak ko sa tingong ba na nyo, salamat giday. Naasawa tika, kay kung pati ka maasawa, di kinunta mausap ang akong kayawanon. Tanawa day, di ang akong kabit. Mugak ko sa itong kabit, salamat sa kayo ha, kay imo kong itudluan, unsa di ay tinuod na gugma. Unfair? Why unfair? Nga naman, inigabot ko nun nato sa langit, matod pang San Pablo, malimot ta sa daghang kasakit nga itong biyagian. Gani, pulos na lang pasalamat o pagdaig sa Ginoo na miagi ta sa dalan sa krus. Tungod kay ang ato di ay inabutan, pulos yun kalipay. Mabot na kayo ng heavenly joy, wala na yun kay mahinumduman na kasakit, mapapas ang tanan. Huwag muna, na maging kasakit ng magsigit at yaw-yaw, diabot naman ta sa heavenly joy, muraganhin lang ako, hunumon akong istorya. Muna na sa Easter recollection, sa may buhaton, kayo pagka-stop up sa kalipay, nga nias kalibutan, tanawa yun kanunay ang naghatag niya ng maong kalipay. Aron ang imong grasya, dili mahimong disgrasya. Mula to.